Malingaw gyud ang imong mga mata nga magtan-aw sa mga kabaw nga gipang pinturahan ug gidisenyohan ang lawas. Naibukid ug naipunuan sa kahoy ang gidrawing ug napoy umahan nga nagpakita sa kinabuhi sa mga mag-uuma. Aduna say kabaw nga gisuluban og garland nga daw mi-graduate na sa eskwela. Og aduna say kabaw nga gibutangan og bulak sa ulo. Usa sila sa mga atraksyon sa parada sa kapistahan ni Senior San Isidro Labrador nga maoy patron sa Barangay Mao Dato Abdullah Sangki Maguindanao del Sur. Nalingaw ang tanan kay nakiduyog sab sa kalingawan ang mga kaigsuunang Muslim sa lugar. Gawa sa kabaw, may parada sab ang mga float nga aduna sa lain-laing disenyo. Og syempre, sakay sa float ang ilang mga hiyas sa matag purok nga giorganisa sa GKK. Apil sa giparada ang rebulto ni San Isidro Labrador. Gihimog agig pasalamat sa maayong abot sa mga mag-uma sa lugar. Og pagsalmot sa mga kabaw sa parada pasidungog nga apil sila sa kalampusan nga nakabot sa ilang amo og maayong ani sanglit pangumalang ang nagunang panginabuhian sa mga tao sa Barangay Mao. Matag tuig gihimo ang kalingawan inig piyesta ni Senior San Isidro Labrador ug lauman nga sunod tuig mas bongga pa ang himuong parada. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.